Ang Sugbuanong Musikero Incorporated natukod ni last July 2017. Ang founder ug ang presidente aning grupuha mao si Sir Margarito Ornopia Jr. nga lumad taga Borbon, Cebu. Kani si Sir Margarito Ornopia Jr. usa ni ka mapaubsanon ug tinabangon nga tawo. Magsugod ta niadtong December 2 diin nagpasundayag ang Sugbuanong Musikero Incorporated og free concert sa SMC side. Diin gipang-imbitar ang tanang mga banggiitan ug mga ilado na nga mga Cebuanong artists susama ni Max Surban, Chad Borja, Miss Vina Morales, JR Shabok ug uban pa. Samtang nagpadayon ang show, adunay duha ka mga karaan nga mga musikero ang gipatawag o gisurpresa sa entablado. Nga usa-usab sa mga gipangtabangan ni Sir Margarito Ornopia Jr. Atong tawgon mismo, Manesio Atilio, please come up on stage. Fighter gihapon hantod karon. Usa sa maigsuon na to sa musiko, Ray Rock! Ay, ka-discourage. Pati, ayaw pa ka. Ha? Bird, malipay ka. Nakaw ba para maayo ta? Exercise. Exercise sa maayo. Maayo ta. Ayaw. Kaning mga tawhana mauni ang atong mga igsuon nga mga musikero nga nagsuffer sa sakit nga stroke. Di inawagtangan na og paglaom sa kinabuhi tungod kay dili nakatrabaho, paralyzed na. Pero sa kamaayong tao sa atong presidente nga si Sir Margarito Ornopia Jr., wala gyapon sila pasagdee og gihatagan sila og importansya og encouragement nga ipadayon gihapon ang ilang kinabuhi. And to give the award or to give sa pahalipay, none other than our ever-supportive President. Ladies and gentlemen, tabangan na to sa masibang pakpak, Boss Kitoy Ornopia. Dakong pasalamat kang Miss Vina Morales nga usa sa garbo og miyembro sa Sugbuanong Musikero Incorporated sa paghatag og tabang og donation alang kang Ray Rock. Tinatag ni Vina Morales. Ha? Yatagan ka og 10,000. Iyaha gyud sige. Oh. Imungan. Salamat, Divina Morales. Salamat eh. Ma'am Vina. Ako dili Part of this event sa atong Sugbuanong Musikero, and I'm one of them. Thank you so much for inviting me, ang atong presidente, magpangal nato. Asa ka sa Secretary? So big thank you to Miss Vina Morales from Sugbuanong Musikero Incorporated. Nitabang usab si Sir Margarito Ornopia Jr. or Sugbuanong Musikero Incorporated sa atong mga kaigsuunan nga naigo sa katalagman ug trahedya. Susama na lang sa Naga landslide last September 2018, sa mga nabiktima sa sunog sa hipodromo ug uban pa. Sa pagpadayon sa Sugbuanong Musikero Incorporated, uban na sa timeless support sa atong president nga si Sir Margarito Ornopia Jr., daghang salamat ug mabuhi SMI. Brigada News FM. Nabuhatag ito rin pa rin ako mga kagawin. Sa iyo pa rin pa, sa programa ng Origin. Kumusta ka ba? Music. The drummer brings it to the mountain. With his band,